Kaigsunan ko, mayong adlaw kanatong tanan sa tibok kalibutan. Okay, ani ara pa kita sa akong channel ug daghang salamat sa inyong pag-abli. Og niata maghisgot nining ako ang buhaton karon. Okay, kini mao ni ang kamuti. Kailangan mo kamuti, no? Kamuti ni nya ako ipabaw ninyo kini ang kamuti. In taon ako rin taon ning pangayo o na hinatag kay mao ni siya ang reject sa merkado sa luon. Dili po ta kaingon sa luon nga tanan na lang mahal, no? Naapoy panghatag diha day madomingo kanang ilang mga dugay ng stock nga kamuti ila nang ilabay nya manawag silang tao may gusto mo pili. Kaya pa may mga maayo no, kita nyo kani itom okay na sa babaw na siya mga kaigsunan. Ako na naginot yun ko ako mauwaw nga mo punit kay napoy na munit. Okay, atong pakpakan lawa na to kung sa isod sa ilawom ug maayo pa ato lang pagkuha na to dito, testingan na to niya. Pag-abot sa balay akong gipanitan okay ra daghan manguha atong dili mauwaw ba. Di pa ubos na ang garbo, di lang ta magpataas garbo tungod sa panahon nga kalisod. Okay, tinuod bitaw anong magkaawaw man nato, no? Kanang uban nga di mamunit okay ra basta wala ta mangawat ang ato lang diha nga okay. Fair play nga to ang buhat. Okay, mga atong basan nga kaigsunan. Okay, okay, basan na to mao ni siya aton ni ready na to ni pag-slice na to ni karon. Okay, hindo na ang kanang itom sa babaw na wala sa lawom. Makita ninyo pag-slice na to karon. Okay, so nakita nyo wala sa lawom, nasa babaw na. Diskarte lang ta nung papanahon na hindi ta mauwaw basta kay wala ta mangawat, di ba usbon ko? Okay, tanawan nyo ay pa video ni ato ni tanawa sundi ko ninyo makita ninyo kung saning atong buhaton karon o way gasto ga kamay raw sa kaluwag. Okay, pahibaw nyo nga nung way kamay ra itong gastuan ni. Okay, magkaigsunan buhi lang. Ito ilunod na sa kaha. Okay, ilunod na sa kaha atong painiton sa angwan ng mantika. Okay, mao ni kining mantika po mao ni mo ingog gasto kay wali palita. Ako ni nag-ihaw-ihaw og manok kung gusto ginagmay ang kanang tambok akong kuhaon ug akong hilisan mo akong gitigo mao na siya. Gabuwa-buwa pa gani kay magagawa pa maluto kayo ang wala ko maitos ba. Kailan mag-itos ka ng mainit pa una ang mantika. Inito na to, okay. Ilunod na to, magigsunan ang saging. Saging kamuti atong pinangayo. Okay, magigsunan. Huwat lang ta. Ilunod na to. Okay. Ito na sukayon na to. Okay, ilunod pa. Huyurot na to lunod. Magigsunan aron maluto tanan og dungan. Mga unto tagtanan og dungan. Itaw at pero may kaon ani kato aras piyahan naman ako kasukay-sukayon na ito mga kaigsunan. Okay, sukay-sukayon o gabuwa pa siya kapag mainit kayong magpapamaluto. Ako maning kuha sa manok nako inihaw this chicken. Okay, ako ato na pong haunon. Ihaunon na ito mga kaigsunan, haunon. Kailan mo haunon kamo na mo sa botog di mo bisaya na maglisod mo. Okay, haunon nausik man. Okay, haunon na to tagtaod haunon ibalik na po na siya kay butangan sa natong pag humaghaon ang mantika ipabilin butangan na to og kamay nga usang luwag di pud puno sa kay igura mo katag ang kamay aron di pud diabetison. Okay, mga kay diabetes matadaan dili mapunan. Okay, mao na isita size na nato ato sa butangan og kamay ang kaha himong latik. Latik na to sa okay. Asa naman to one. Okay. Namo na lang ang kamay. Atong painiton painiton aron humano na init itong ibubuo okay na ibubuo na to ang atong gihaon nga kamuti nga gipirito ibalik na to sa kaha. Okay, ipaikas kay sukayon hantod nga malatik na gina siya. Kuan gina siya malukot lang yang
kuan makutid na siya ang kuan ang kamuti chips. Chips nga kundi hiwa-hiwa. Okay, naluto na. Uno na puro kaon na. Okay, narito na. Muna ni ang itsura, hapit na. May ilay kulang. Okay, muna atong haunon para na kaunon. Mga kaigsunan. May gasto na. Pero di po ni kanunay. Pagka-timing lang tayo ngayon sa merkado kung may panglabay. Dito maulaw, panglabay. Kanugon, tulugi na to. Maliton. Ali, pa na ilabay. Kita panawag sa nga ipanghatag kaya pilian. Ipa na itong garbo. Ubos yun na ito. Di ito nagpataas pirmi ba. Punta sa mangawat, di ba? Mapriso. Kasi may ulawan na, di ba? Okay na na. Wala na siya, hitsura. Kita nyo. Kaunan na, o katong kaunan na. Kaunan na. Kita nyo. Okay. Okay, makisunan. Galapiti. Kasi galapiti. Kuan ba, gapipilit. Okay, daghan natin Bisaya o mga term nga. Daghan wala kay bawo sa pero atong pampo na to kalag yung common words mga sabtan tanan. Okay. Yaon na, haon aron mo kaon. Okay na. Kita nyo na sa lamisa. Ikaw na. Ready na. Okay. Indot na kayo. Okay, nilawan. Niya, kita nyo. Lame. Kalindot. Kasarap. Okay, daghan salamat na kay